Hay, ang gabi eh. Togo na daw siya. Tapos mga tiguang na dito ay talam niya. Mga tiguang na dito kay na imong nang nangunot. Nangunot-kunot na po niya. Napapod, nangunot-kunot na po. Tiguang na po tukok na. Sinong sinaw po na kunaw yung kunot? Gusto po kasi noon na imong nang anak klaro man jud kayo na ikunot. Anak, normal niya. Una pa ba? Kung ka gusto po nga matiguang, tiguang, imong kag tiguang. Mo gani. Tiguang naman jud ka. Puro naman tagi pang uban lain pod. Nag matiguang talab. Patay na pa do. Nag matiguang talab. Magdog pataan na. Birada gapon ta. Sige, tirada. Di ba? Bastos bukay ka uy. So yung tirada rin, bastos yung tirada. Ingon ko ba kang matiguang ba magdog di hapon ita. Tirada Anong gapon lagi ta. nang ubang magtiwang, di ba magdog? Tirada sila, mantori na. Kaya ako ay tigong-tigong na birada. Ako ba seryoso mo ko nang utana sa imo mo. Seryoso pa po ko. Tirada yun. So mo daw ang tiguang mo birada pa kag tiguang na nga muko naman na. Kugot. Nya ang babay nag-uga na lang, luwanay lunok o timulunok pa na. Bukag mantika. Kaway batas. Sobra prito. Kangilad pud di mo eh. Prito bulad. Sa gunsa ra may nasun sa imong kuan ay layo kay kag kanang kuan ay lagot kay ka. Pati Hindi, matog na ka. Hagad ka sa imong ato tagpiryahan, di ka. Way response. Kaya, panugnaw mo ko. Yang ano nag-electric pan man ka, gipanugnaw ka man ka ha. But, nora, nagipanugnaw niya, napatuyok-tuyok ng electric pan. Galimot. Nalimutan, baday ko man. Ako alimot eh. Basang sisiw.